Pinaagi sa parada sa mga sports enthusiast gikan sa nagkanilaing lungsod, ahensya sa gobyerno ug pribadong sektor sa probinsya sa Cotabato. Formal na nga gyabrihan kagahapon adlawng Martes ang kalibungan sports activities sa Provincial Capital Gymnasium Amas, Kidapawan City. Kini kabahin sa selebrasyon sa founding anniversary o pagsaulog sa ika-108 ang anibersaryo sa probinsya. Dungan sa pag-abli sa sports event, gilusad usab sa kagamahanang probinsyal ang True Sports for All program diin sentro ang pagpalig-on sa abilidad sa mga kabatanunan, pinaagi sa pagpahigayon og sports training ug mga torneo nga abli sa tanang Cotabateños. Ang programa nalakip sa 12-point agenda ni Governor Emilio Lala Talinio Mendoza, ubos sa Youth Empowerment and Sports Development Program. Gipahigayon usab ang media briefing diin gipasabot ni Rene Villarico, ang PGO Information Consultant nga adunay maayong relasyon ang LGU ug ang media nga kaabag sa paghatod sa saktong impormasyon ngadto sa publiko. Partner sab ang mga media sa Kalibungan Festival 2022. Ang Kalibungan Festival tigom sa 13 ka mga tribo sa probinsya nga nagpasalamat sa maayong abot sa kaumahan ug naangkon nga kalinaw. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.